Guys, good morning. Maga tayong nagising na yung nag-prepare sa almusal. Kasi si Relo na mayroong quiz B ngayon. Pero mamaya pang alauna, pero doon muna kami ilalilin kay doon lang siya hapitan sa ilang maestro. Og nagluto na ko ng gulay. Mayroon pang natira nga lechon manok yun ang gihalo ko. Yung gulay na binili ni ate, maya-maya, yan guys. Malapit na yung maluto. Yan guys, ready na ang aming almusal. Yan. Ready na siya guys. Dali na mo. Yan guys, dyan yalan gitaod ang solar. Taas kay siya guard guys. O dyan siya na kalagay. Ayan. Siga pa kay siya. Saghayag na. Dyan siya nakalagay pa. Dili na magngit-ngit magluto. Sige na mi. Yan guys. Ready na. Tao na doy. Rilo na. Anak ko ba din ko? Wow! Ginataon na. Bumili mo. Kain tayo guys. Pamahaw tanin yung tanan. Kapit lang expire na eh. Kani. Tapos na kaming kumain guys. Yan, paalis na si Alan guys. Dumating namin ilalilin guys. Hello guys, nandito kami sa center. Sinamahan ko si Saysay. Magpa-enjoy kami sa anti-rabies. Kaya nagkaurasan iyang face sa iring. Si Lelen, gikuha pa ni Rere. Magsaka na lang midaan sa muna na lang sa taas para malista na siya guys. Sidon. Dapat yung side. Kasi nakawasan na sa iring guys. Dito kami sa center. Hindi pa dumating sa Lelen. Ayan, nandito na si Madam. Dito na si Madam guys. Yan guys, gitimbang si Cyril.
Paalis na mi. Pakuan na mi guys. Pamerkado mi. Kay ugma sayo kay mga adlaw na lang gyud kay aron dili maudtuhan kay kung maudto na di na makasapon daw magpila. As kang pila. Referral dito sa Hinuog, dito na sa city kay wala may kuan diri sa rabies, anti-rabies diri sa amo ang kuan. Dito mi sa Hinuog ugma. Sa Hinuog bukas doon si Cyril magpa-incheck. Ako sa highway guys, mag-pick up ko sa giparcel ni Ma'am Pinay Beauty. Hindi na mo pangas ang delivery kasi bukid daw. Dito lang sa highway nila ipa-pick up. Yan guys, dumating na. Dumating na ang giparcel ni Ma'am Pinay Beauty. Dire mo pangas og bukid, sir? O ma'am, kay wato ko nagbili nga sad ma'am. Okay. Dito. Salamat. Tara ma'am, dumating na i-parcel mo. Thank you so much. Bagong yung bagong. Say sudan. Tayo sumulog sa bangos. Ayan guys, ready na si Rilona. Ayan. Amo na lang siya ihatod ni Budog. Kaya nag-chat ilang maestro nga ipahatod na lang daw kay nag-meeting pa sila. Ayan, binigyan siya ng mercy ng baon. Excited talaga si Rilona guys. Good luck na lang Rilona sa imong exam. Masaya siya guys. Ayan guys. Si Budog ang magsakyan guys. Amo ihatod si Rilona. Ayan. Good luck na lang Rilona. Good luck na lang din guys. Yan guys, dito si Rilona mag-exam. Ayan, gihulatan sa silang maestro. Yan ang maestro ni Rilona guys. Yes sir. Ihapit rin mo siya niya sir? Okay. Sige. Yes sir. Okay, bye. Bye sir. Ito na si Rilona guys. So pauwi na mi. Yan guys, dito na ako sa Palawan. Kinuha ko na ang gipadala ni Ma'am Pinay Beauty para sa gipabili niyang grocery. Ayan guys, nakuha ko na. Dumating na mi guys. Nangit-ngitan yun mi guys. Nagabinan di ay nagabinan. Yan guys, mag-unboxing kami. Kasi dumating na ang giparcel ni Ma'am Pinay Beauty. Ito na, Nay. Buksan ko na rin mo, Nay. Buksan, Dito tanas ito ko. Naon. Nakita yung ulo. Nay. Nakita yung ulo. Kita. Nay. Buksan ko na to guys. Kung anong laman. Excited kayo guys? Excited din ako guys. Si Mimi. Buksan sa limang buhok mi. Ito na ito. Tulog ko muna kayo. Tapos katulog. Gusto niya magkatulog sa kabulakan guys. Grabe. Hindi. Ito ako. Grabe niya kuan kay gusto niya dito siya magkatulog. Eh naman sa diling-ling. Hindi na tatulog mi. O munang agka kuan pud siya. Kami kasi. Enggan niyo pud siya. Kami. Excited kay ko guys. Sige. Ito tulos ka ito, Nay. Nay, Nay. Hindi mo masiyahan eh. Nay. Masiyahan na.
Grabe, gulubol-gulubol dito guys. Oh. Wala makita ang ulo. Ay, wait. Kutsilyo, me. Basta kutsilyo lang, be. Be. Siya ka dalasa kan guys. Siya ka dalasa kamot-kamot. Buksan na ito na kung ipyo, guys. Okay. Grabe dito pagkuhan guys. Wow! Grabe kita kabukot. Ulain nyo guys. Mga to guys. Oh. Okay. Wow, thank you so much, ma'am. Diba? Yan, ang laki. Ito pa. Thank you so much. Oh, meron pa guys. Meron pa. Meron pa yun. Wala na. Okay. Wow. Ang ganda. Ayan. Ito ay mabuk-buot si Mimi. Luwag. Ito na ma'am, Pinay Beauty. Binuksan ko na. Ano ka to? Ay, buksan na ito. 1.5. Ito na dami. Pimakuha namin. Ako na ko naman. Ano to? Ito na. Ano to? Iyo. Wow, kutsilyo gidi ay. Nataglaan gini Mimi guys. May gini si Mimi managna da. Bright. Thank you so much ma'am, Pinay Beauty. Bright. Nandito na. Bright mo ko. Ito na ma'am. Kung ano nasa karton doy. Daalan ni doy. Kagalan ni doy. Asa mi?
Ito naman Pinay Beauty, ang ipabili mo sa amin. Ako na tong buksan. Ito. Wow! Homi. Ganda! Itong Dato Puti Silver Swan. So, ang yan. Ang sarap. Ito. Napa. Toyo. Magic Sarap. Oil, 1 kilo. Og noodles na unom kabuok. Ang bitsin, hotdan og kinadak-an. Kaniya akong gipalitan. Duha. Daw, asin niya 1 ka kilo. Daw, ang dilata, yung tinapa, Wow ulam. o gisagulan po na ko guwaw ulam. Ito. Nahilan ka sa wow ulam. Ito na eh. Tara na. Pa. Daw na pa, ma'am, ang 1 ka tray nga itlog. Ako Ito. nagka-pray guys. Ma'am, ako nagka-pray din na, ma'am. Yan, ang 1 ka tray nga itlog. Daw, ang isda nga ipabili mo, ito din. Yaman na, mami. Kani 1 ka putos, kang mayamiya ni gihatag. O kani pong isa mo na akong ipalit ka ganina. Ito ay ulamin namin ngayon. Ako saya pa na nga. Ito na lahat, Ma'am Pinay Beauty. Ang ipinabili mo sa amin, sa akin, ay nabili ko na lahat. Ayan. Nabili ko na lahat yan, ma'am. Thank you so much sa imong gi-share nga blessing para sa amoa. Ito, mga dilata. Ayan. Thank you so much, Ma'am Pinay Beauty. Ang isda, giluto na ni Alan. Yan ang prito. Okay. Nagabinaan na kami. Ayan. Ang kaldero at saka kalha. Ayan, at saka luwag. Luwag, kutsilyo. Ang asin, ito na. Ako sanang i-file. Ayan guys, nakaprito na si Alan ng isda. Ito ay naluto na yan. Ayan. At meron pang hilaw. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Ayan. Mayroon pa kaming gulay kaganinang buntag na natira. At yan ay para sa almusal. Ito, para sa hapunan. Ayan, mayroong sausawa na halang. Tumulog si Mimi. Si Mimi guys, naguna nagkaon. Pagabot, kaya natulog. Wanap, perting laroy, kay hugayang dula. Nag-ulan guys. Sige na tayo, pray na tayo. Medyo na. Sige na. Lord, salamat sa blessing na ginagata ka namin sa matag adlaw. Salamat Panginoon sa panalangin siya sa blagan ng kamot. Buwan mo mga kanamo sa matag adlaw. Ikaw nagabantay ka namo sa matang kauni. Nilakaw rin mo. Sa Ginoo nagabantay ka namo. Salamat Ginoo na ilang Tagalog diya. Salamat Ginoo sa tao. Nakahatag ang panalangin o nakahatag ka namo og grasya o blessing diya sa iyang gawin siya nakahatag sa blessing hiling among kaon karon o kaning sa lamisa Ginoo na pagkaon ikaw makapanalangin niini kani Ginoo makawala gulatian ito mas tanawas kaning tanang Ginoo pangayo sa Kristo nga sunod ng luwas tayo. Amen. Kain na tayo guys. Ginakaw na. Minadoy. Si Rizilme, si Mimi, magabot, nagkaon siya bahaw. Kay katulog nagid ko na kay siya. Wala, katulog nagid siya guys.
Kain tayo ninyong lahat, guys. Manihapon. Sulog sa inyo. Ito, kung. Kain tayo, Ma'am Pinay Beauty, Ate Mar. Kain tayo ninyong lahat, guys. Maraming salamat, Ma'am Pinay Beauty, sa share mo nga blessing para sa amin. Thank you so much, Ma'am, and God bless. Masarap talaga ang ulam, ay ang utan. Masarap ang aming ulam ngayon, guys. Kain tayo ninyong lahat, guys. Kain tayo, Madam Lalako ko TV. Madam from Norway, kain tayo. Kain tayo, Ma'am Giselo Amores. Thank you so much sa pa-snack mo sa mga bata kanina at sa amin. Meron ito ay. Ha? May snack kanina. Pwede ka snack tayo. Kasi naka-snack guys, kinasilpo na sa kwarto. Tulog. Tulog ba siya? Mampun sa bata. Serelo na guys sa Utso ka barangay nga na-presentar sa exam sa quiz B kaganina. Utso ra kay wala ang mahilig. Nakasikan siya. Daghan kayong salamat yun sa Ginoo nga iya gid giyahan si Riluna sa iyang answer. Proud kayo ang mga teacher sa makuha nga na ang ilang mga estudyante nga gikuan representar mga kuha gid tanan sa first place ug second place. Kita si Mga idol. Kan ang surban. Wala ka Jojo, first place. Good. Sikan ba ako? Ang duwapit. Third the blood pressure sikan. May dua. Kita third. Si Riluna sa grade 6 siya. Second siya sa Utso ka barangay. Dua ka kago mo si. Nagaya kasi lang nangidiwat na ako. May gani guys, tinagliwat siya lang ni Alan. Nice. Si Riluna guys, nagliwat siya ni Mami, Maya niya. Mayo utok. Nagpahirang nga po. Kaya sila apelido na nagtagad sila. Ako din ako sa math Di mo sa bato mo. of English. Ako mo lisod. Sa'yo si Tulay. Dito guys, magyapon siya utok. Bright Japon eh. Anakapan lang kay. Mat lang. Tarong. Hindi na ako mag-tell. Unor mo ko si Dude sa elementary pa ni. Long din. Nagbalik-balik ko diya tatay sa stage sa saka. Pero galing lang kay pag high school na, pag cutting classes man. Sulod. Iba aja. Mga bulgar pa. Nabuko man. Kaya yun. Kulbaan di ko tunga-tunga. Wala na ako kulba. Pagkaulahin sa kulbaan na po ko. Si Alan guys, bright siya. Victorian ako sa una guys. Balik ba yan? Baliktorian siya sa grade 1. Diba siya balik? Baliktorian good. Suka siya kinapangka. Victorian, ito ko sa una. Baliktorian lagi ka. Tulong mo yung ba dito.
Pagkikita ka isa. Pasamot, mag-high-school na ako. Sa Victorian ako. Sa Victorian. Sa school ba ito? First year na siya. O kagawa na ako. Ha? Tanawa ng eskwelahan sa San Jose. Kung kinsay pinagagwapo na tao diya. Sa una. Gibillboard akong dagway diya. Elboy na nag-graduate ng Jinjong. Ha? Elboy ng Jinjong. Na, kusog Lang tiktik. Kung doon eh. Kasi ito na tatay, first year. Ano? Ayan guys, tapos na kami naghapunan. Gusto kami lahat guys. Nakagmusal ba? Among botch nabilin sa Kabulakan. Kaya nalimbit niya pag uli. Hindi, gamay niya. Mama, nato yung ugat. Tapos na kami naghapunan guys. Kayo na. Ayun guys, tapos na kami kumain guys. Tapos na kaming lahat. At thank you so much Ma'am Pinay Beauty na sa partial mo at saka yung gisiri mo na binigay mo sa amin. Marami pong salamat Ma'am Pinay Beauty. Malaki na yung tulong sa amin yun. Salamat sa imong blessing na imong ihatag ka namo. Thank you. Marami pong salamat sa walang sawa na pasalamat sa iyo, Ma'am Pinay Beauty. At marami ding salamat sa iyo, Ate Mars, sa mga tulong mo sa amin din, sa mga blessing. Marami pong salamat, Ate Mars. At thank you so much kay at Madam. From Norway. Lang narapapilang Thank you so much, Madam from Norway, sa binigay mo yung bigas at saka kalit sumunod sa amin. Hindi ako kon guys kasi iuwa ko. Giubo siya guys. So, ganti para lang ko karon gadi kay sakit akong mata guys. Sakit akong mata mo nang di ko kakuan kay sakit akong mata mo na ganti para ko. Mata siguro niya ako gation. Marami pong salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa amin. And God bless you. God bless all. Thank you so much guys. O shout out Madam Lalakoko TV. O shout out Ma'am Pinay Beauty. Shout out Ate Mar. Shout out Manang Marlene. Shout out Ate Gwen. O shout out Madam from Norway. O shout out Ma'am Samirin. Shout out Ma'am Armisipida. Shout out Ate Ritzel Tamagawa. Shout out Jolene Abubakar. Shout out Nicole East. O shout out Ma'am Nelpa Sarmiento. Shout out Ma'am Nimia Puentes. O shout out Nanette Palier. Shout out Gisilo Amores. Thank you so much ma'am sa pa-snack mo sa mga bata. O shout out Eleganting Basurira. O shout out Belen Marcos Angat. Shout out BLN Angat Marcos Garcia. O shout out Madam from Norway. Shout out Inday Bala Liwanan. Shout out Laffy Gami. O shout out sa inyong lahat guys. O maraming salamat sa lahat ng mga followers, subscribers, silent viewers. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang ang video namin guys. Bye-bye. And God bless to all. Thank you so much. Merry Christmas and a Happy New Year!